Simbihutan na guys ha. A few moments later. Yan ako sa terminal to guys. Arang kalibog na kajog. Ano airport to? Ano, nagana naglibot-libutan. So sada dyan kang libot-libot. Kapoy na kong barag-barag di madahiling kuranan na rita. Kapoy na kong musoroy. Meron ko maghuat ni nanay kay maghuat ako asa siya mo gawas sa iba sa B10 B9 na na. Yes. Diyan mag-jeep redemis na mayroon guys. Maglakaw pa may ito pa sa B1. Ay sakay dyan ng jeep ito. Ayan. Padong sa Baklaran. Inabot sa Baklaran mag-jeep na pa may paalabang. Inabot sa Alabang mag-jeep na pa may pabiyason sa Paramo na. Murag di may mag-taxi kay Diyos, nangutan ako sa taxi 900 man nag-bakjaw. Hindi man masukot ng metro sa tiyabag 900. Wala naka-adlaw ng kamas-kamas ng 900. Nabang mag-jeep kami. Ang palakon si nanay nabog na mo po, di man hindi ka jo mamainit o kira malakaw. Dara mo po, wala mo po yung siguro mga 500 ba? Mga 600 meters o mga 500 ba guys? 500 meters.
Pagkatiling ko. Oh, papayanray ya, wala papayanray doy. Dararay ka jo, mga 200 meters. A few moments later. Gereg-gereg kay tugnaw ko no. Gulen kalau yang nabalik pal. Ako pa ni sa nabalis pa, alas 11 pa ni mo flight. Nauna pa. Wala pa sa lawon. Kumbantagan diri sa airport. Padong na may skuan. Jeep. Mag-jeep pa guys kay mahal ang taxi. Ato bili na to pikas. Ay karga naik pau, kamote. Saging. Yan na Miss Jeep. Jeep running mga kabus. Kabus yamot. Ningabot na lemis na nay, alaw na 12 sa buntag kadlawon. Arang kapuja kay putol-putol lamang biyahe kay wala express sa gabi ina. Ya. Kita sunog to. Sunog pa jud mga lagyan. Dana na Portofino. Handa. Taas ka jud siga. Na gani diha. Ara ko nung laju ako no ingis na nanay. Hindi na ko na siya muusab. Gusto na yung nanay kaya mag-taxi. Nandiyan kayo mahal mag-taxi. Eh di na. Nawa nag-commute may pero kapoy lagi. Wala na hurot taga mga 300. Excited ka ajo guys. Nag-abri na kuno. Di na dito mga tog din eh. Ha? Nalispad na gajus lula nanay kay wong po nagbon-bawon kay bonglangan nagwaling kay Lola. Uyang ka. nakasadyo. Uyang ko na. Nagwaling kay nakasadyo og sakay, nabalhin ko na sila sa naon nakasakay og pal na hinuon. Ito lang mo sakay pal. Kain pagpal. Karon pagpakay sa una Cebu Pacific man to. Pagkado no mura magwalkan. Mami ang upal sa kigan. Uy, humok naman kamote. Nagsingat? Ah, nakuan sa tundan. Adi tuntos ning kuran na anak sa bus. Kasi Nahinog na tundan dito. Nahinog na. Ah, kay sarado man. suman eh. Suman ajo guys, sakak ajo. Bulang hoy. Narag pa sa lubong agay nahinog na magsaging. Tundan guys. Nahinog magsaging. Mura pag nagbarko di ay. Ajo pag kami ni barko ka wala. Isa man eh. Ato nagbarko mi wa nahinog aga magsaging. Kalamay? Ano? Hindi, kalamay guys. Tapi suman. Sumana na. Oh. Daw lagi kay taga nastik. Namang guida ka sa ginag. Pag yung paborito. Ih, wai. Ikado. Di kay pangbuhotay lagi na kasi butod. Hinog na magsaging. Ano na basaw na? Tundan eh, tundan. Tundang kay na may nalasnot. Dabong ko mo siya rin yung ikabaray. Ito mo dito bang kayo? Buwang mo luta. Pinagabuo. Isa man eh, mali. Sa ulay bugas buwan, ay bugas ligo. May suman guys ha. Kan eh. Hagwad. Yan ang iguad na mo. Makapait kag nangka kay magumba ta. Pero pilihan ka sa housing ha, ganyan dyan. Kupalit ang banta ko. Wala ka. Bayad ka, malaay na, ugma na. Ang dabong. Kan eh. Ana ni lukon, ni kantas gawa ko.
Gikan Di sa magilikon Vietnam ni kas pa na, gawas. Gis Vietnam. Kuwalis sa bahay. Ah, ito unicorn. Kani nay. Sa ni. Bukas. Na. Naglamay na na. Daghan day ka naman. Ang ba't ka pala kalamay nga po. Tulong. Nagigawin din. Tulong lang. Maso kayo pang nasod nga. Tipan man. Oo, natipis. Tulong. Dito sa barko. Ako ko. Napay sa kalamay guys ha. Kalamay. Naghanak ka yung kalamay. Apo. Dahil dahon na ni makasuman dito dali. Uy, Dapat di bugas-bugas. Ang sama ng kabas bugas? Bugas mais? Mora nakadaghan og mais? Napay ko to. Baka nagmais na yung inahan. Tapos salamat tig imong inahan. Mga dahil bukas na inahan. Mother. Salamat ko na sa bugas nga Kasalain na. tinuloy. Si kinaluwi. Pag napagas. Hindi mo na. Yelo ilang injong mais? Kau power ko na ni ma. Ijar ko ni mukha na ni. Nilo bito. Yelo man di ay makakabuhi na. Di mo nilo ang magbuhay. Di mo yung mga mais dito. Dara jud pao guys, magad din na kaangin sa nanay hapit mabidya eh. Kaya nagwat-huwat siya kay dito pa mas Alicia gikan. Ang salamat nung aloy sa pao ug sa nagdagi kas Alicia. Si Jijin ug si Junjun may nagda. Kisa may gadeng aganing pao. Lulita na na eh. So, sila nailita rin kung gadeng ag sa pao. Dapat ko na Nalingin ka amanta ni order ni. tabliga guys. Tabliga. Powder o bling. Ay, sampurado. Ay, lami ni. Libong na sa bago. Sampurado. Ang kabalik. Sama anay? Guys, di apa da 3-in-1 nga tabi dyan ni nanay. Ano kayo? Udong. Og udong, kuwang na laman ig. Kuwan, salmon. Salmon ang mga ibutan na ni. Udong og salmon. Nya kamunggay ah. Sold na. Ang giinit ag pao guys. Kay or ba balik pagkahilaw. Mira ba ni parisan kinilaw.